Maayong hapon, ako si Luan Merondina. Cebu City Office of the Building Official may susi sa mga building sa mga pampublikong tunghaan aron masiguro ang structural integrity human mitayog ang linog kagahapon. Ani ang report ni Alan Domingo. Unang giadto ni Architect Florante Catalan ang head sa Office of the Building Official, kauban ang opisyal sa CCDRRMO ang Abiliana National High School diin ilang gisusi ang mga school buildings. Natakaroon diri sa Abiliana National High School diin kasamtangang inspeksyon sa Pangulo sa Office of the Building Official kon Obo diri sa Dakbayan Sugbo ang ilahang building kun doon na ba'y mga crack nga namugna gumikan sa linog. Kauban ang mga school personnel, gisulod sa Obo ang mga classrooms nga adunay namatikdan nga gagmayng pagpangliki. Adunay mga liki nga mas misamot kadako human pagtayog sa magnitude 5 nga linog. Ug maadlaw balik sa normal na ang klase sa Abiliana National High School human gisuspenso ang face-to-face classes sa DepEd. Itong nakita is mostly cracks lang along the walls. So wala gid siya crack on beam or column. So no need to worry, no. Iayo lang tong mga na-crack. Napo tayo nakita nga mga crack sa mga window jambs, mga doors. It's all column. Ang column o ang beam mo ay delikado. Nga dapat natong tan-awon og maayo. Gi-cancel lang sa sir para makahigayon og pang-inspect sa mga classrooms. Okay, kanang sa Posible og ma-resume na. Miumol og unom ka grupo ang Cebu City LGU aron mohimo og inspeksyon sa uban pang matuhaan ingon man sa lain pang mga edipisyo dinhi sa Sugbo. Samtang iklaro ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia nga ang DepEd ang nagdeklarar sa suspension sa klase nga igo ra niyang gisanong ang maong desisyon. I already said in my statement that they will just have to defer to the memorandum issued by Dr. Lima Bongo. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.